guys, for videos today guys, mag-ihaw-ihaw taron og bihag guys, kay nakabihag sila. Atong limpyuhan, first time pa ni na akong mag-ihaw og bihag guys. Perting gahiya sa buko guys. Oh. Gahi sa gang buko guys. Ako lang ning gininag ko kay gahi kay dutlan. Gidinag ko giwa, bahalag mo reklamo sila guys. O namo na ato ang malamas ron guys, simple ra kaayo. O ready na o na ato ning gisahon. Nya dayon pahubsan guys. Maora na siya. Nya lisod kay pagluto, di ko ganan magluto nga kaldero ba, lisod pag ukay-ukay. Wa man sila kahang dako. Kaldero na lay akong gigamit. Kay wa may kuan, wa may dako nga kaha nga agisahan. O ato na ilunod ang manok kay aron ang ato ng pag ukay-ukay. Kay ato nang pahubsan sa iyang kaugalingong duga guys, kay aron lami ba. Lami man daw ning bihag, first time ni na kong luto og bihag. Gipaluto kong bihag kay daghan silang bihag nya wa may mukaon kayong bihag diri. Way mukaon og mayong bihag diri. Mura ra gilarang tusik-tusikan. Pero diri sa ato sus bihag wa. Nya ato sa ning takuban kay para mukuan siya o tan-awa o mao na. Nya karon nagutan man sad ta, mangaon sa tag-utan. Ato lang sad ang kuan kay samtang gipahumukan pa bawa pa man naluto. Utan na siya to ang kanon ron guys. Kay lami kay utan no. Nya giparisan og pinirito. Wow, kalami sa mong sudan. Utan. Utan nga binisaya, gisubak kag pinirito. Oh, yummy, yummy na. Libre ng sudan sa kuan panihapon. O di ba lami kay ang utan. Parisag pinirito. Oh, wow, dagko kay gungit. Lami kay utan. Mora dyan yung madali-dali sudan sa kuan guys, pobre. Di ba? Utan parisag pinirito. Daghang kay makaon na to ani. Hinahinay lang ta para di ta mabukog. Kay bukogon kay isda. Isda nga bukogon. Tagbo patag hukbit. Oh, di ba? Lami kay sabaw. Sabaw sa utan, lami kaayo. Mga onta ninyo guys. Mga onta ninyo utan. O na kung mga kauban kinananis utan o. Si Adja. Magsariyo, di ba? Sige lumba tani. Moro to. Thank you for watching. Subscribe more anak.